gani haraka. Morning. Asa man? Init dito kaayo. Asa ka na? Diri. Unsa gito nga kanang developer, ma'am? ECDI. ECDI thank. Hi. So, today mag-site tour ni. Later ako makita ganinyo ang property. Not only ram na, ma'am Sil, no? Yeah, Naghuhat pa mi sa sakyanan sa per. And mo ni si Ma'am Queenie, kao man na mo. Welcome back, Ma'am Queenie. Huwag iligal, Ma'am Judy. Happy kayo ni nga, di balik na kag-active. Balik na tag-active ha? Balik naman dito Ha? kay... Fight. Nagpabaksin, nakukuha. Nagpabaksin ka? Man na, boy. Mo ni si Ma'am Rosalina. O naan, abot sa si Madam Merna. Yay! Masa daw? Smile! Na ang sakyanan nga maghiwat. So, ato na. Magpabaksin, oy. Kaya mo ang sakyan. Padung sa abot namin sa area. Ay, si Ma'am PB. Ato ang right of way is naa siya sa ato ang commercial space, ma'am. So ato entrance is naa dito. Ang atong lot is ang perman niya is pa-L man siya, ma'am. Pa-L siya. So kani, kita ka ng bungtod mo na siya ato ang residential 1.4 hectares ni siya, ma'am. Ang kanang bungtod asa dapitan Kani siya, ma'am. Mo na siya ato ang residential. Oo. So if mudulog mo gaway, ma'am, makita ra man nato. Saan pagpormaan na sa... Bungtod na, spill na. Yes, ma'am. Cut and fill man, ma'am. Mag-cut and fill. So ana siya atong tag 5 Maghagdan. So nasa murag kuan, murag taas-taas nga level. Yes, gani siya ang pinaka Dito mo nadapit. So ang kani siya, kadto Naa dira, ma'am. ay sa ma'am, asa kay taron dapitan nagbaro? So naata dinhi. So meaning mao ni ang commercial. Yes, ma'am. Naamay ka ng parel diha nga sa kanang So murag fence na niya nga. So mao na siya. mo ni siya dire. So pagkuha ni ma'am. So ato ang view, ma'am, natin city view of kanang Pila ang cut? Ang minimum ninyo ma'am is 50 square meters. Pila kay price per square? 10,000, ma'am. 8 years, 10 years, ma'am. 18 years mo. Okay, so din makabayad siya o kanang maka-start og build After 80%, ma'am. sa 80%. payment. Okay. So, depende How about din sa kaya title ng- ma'am? Title Titling? siya, ma'am. Ay, sa natay processing fee, ma'am. Okay, mga pilay processing fee. 10% sa total price. Okay. 10,000 reservation fee. 10,000 10 years? Okay. So 80% maka-build na siya. So mo ni siya ang area. Pila ka kilometers? 2.1 kilometer, ma'am. 2.1 from highway going diri no sa site no. Okay. Pandol ka man, taon. So kini siya nga area, mo ni siya ang commercial na atay cutting diri nga 50 square meters. Then kana siya nga diha nga part mo na siya ana diha abot ang residential. Mo ni siya ang lot only diri sa Talisay. Ang black tree dire. Madong, ikaw rin na Glenn, attorney. Ito itaon eh. Kumusta no ka? Tikay. Tikay ma'am. Linaw. 2 to 3 years from now. Mag-start sila Develop. Okay. Drainage ka ani no? Ana, ginigil. Na din siya. Ma'am, asa nga ipaagi ang drainage ani, ma'am? Ang drainage. Asa siya makakonect ka, ma'am, sa drainage? Ang tubig ka diri ma'am, unsay tubig diri? Well, Deep well diri? Okay. pag-line ni ma'am, yaka mo na ang buyer na bahala mo-apply. Okay. Engineer ka? Pila ka meters ma'am? 8 meters? 8 meters ang ilang road. Dako. Dako lagi. Dako. Uy, kaya iya mo pangutan na siya. Pila man jud ka meters anang roads. Nabay uban ng Asa man sa road sa main road. Dili subdivision. Nagi na kay kudigo. Nakay kudigo diha ma'am? Pakopya ha ko. Oh. 8 meters, mayo 8 meters dako dai dako. Diha kay kuhan man kay pinabungtod apil man na. Banang nagawa sa Pila ni tanang ka units ma'am? ma'am no. Wala lang, ma'am. Sa sirap man na sa sirap.
ko na. Di majud na So 196 units. Nang unsay requirements ani ma'am? Oh, mo nita. The ID ra, One valid ID ra. mora. Ma'am, ikaso makabaya din ang client og 80% kay 3 years from now ang land development ko. Makatuko din siya kung pwede na. Oh, was okay na ang development. Nga ilan di pa man. Oh, dito 3 years. Dili pa. Mga after 3 years After 3 pa. years na. Kung na development, nya ganahan na dyan magpanikan na yung bayan, mabayara sa 80. Ah, basta na nalay karsada. Kung na nalay karsada, pwede na. Oh, kasada, drainage, Mo ni siya ang lot only diri sa Lawaan, Talisay. Barato ra kay siya. Magmantil lang mo 4,000 plus 14 years, dala na siya sa titling. Kisa to'y ganahan mo kuha og lot only. Kisa to'y ganahan mo kuha og lot only, diri. Konta ka lang ko sa 0915-510-6828 or sa 0933-8683994. So kini nga area, kini siya nga area, mo ni siya ay commercial area. Mo na siya ang iyahang barangay road. Then mo ni siya iyahang padong diri, mo na itong kauban. So barato ra gid kay siya, kuha na mo, invest na mo. Valid ID lang ato ang requirements, then reservation fee for only 4,500. Kay murag di mi kasaga. Sugata sa masipang pakpak. Yehe, thank you. Naabot jud. Kani nga area, mani commercial panisiya part sa kanang development commercial area. So ang ilang entrance is mag-start here. Adto mag-start residential. But residential is kani siya nga bukid. Kana na siya. Dito. Yes. Kani ang edge niya kaning may perimeter diri ma'am. Kuan. So mao ni si ma'am nindot kay 6 years, 8 years or 10 years. Wala pa updated map. Unya ma'am, mao ra gid agianan nato, wala tay gikan dito. Kay usa na to dito ni area na mas duol siguro dito. Wala po sa McDonald's to siya Kaabot og 80% si buyer. Yeah. After ana pwede na maka-build. Nya nindot pud sila kay wala na siya kanang updated na siya. wala ray restriction, wala ra sila restriction for the house construction or pilay cost sa house. Pero nala sila ipasunod murag ay kanang guide lang para sa theme ba Bisa sa pwede bahay color. kubo kay maano naman sa uban. Di ba dai kuno pay manit iyan ang lato oras sa ni bahay kubo. Tangan na to pwede. Ma'am, nani gate. Yes, ma'am. Gated Okay, siya. Kani. gated. Naapod siya sa perimeter fence and gated sa siya. So asa man safe Sigil dai wo asa ang magkuan ra o sa retreat Nasa dali house. ma'am. Anata din kani. Ani ata diri ron ma'am. Kanang fence mao ni. Mo ni siya ma'am kani. Okay. Mo ni ang fence. So ang entrance na to sa residential Entrance mao and na exit ni. ma'am. Yan, So, imagine kanina as ba like yan, clubhouse and swimming pool here sa open space. Dili daghan no? Sakto lang ba? 100 plus. 196 tanan ma'am. Di sa ina kadaghan ang ina di ba di kina. Yes ma'am. Kuha mo ma'am. Lat diri ma'am. Kani Commercial na ni. Mas nindot ang dinhi nga area ba kani nga Kaning naa Okay, kani kay pasaka man kaso didto gyud dapit no. yeah. Pwede sunod din ni mga Pero ang corners sold out na jud siya. mo jud una. Kung mo invest na ara ko mag-send ako sa Pero pwede ra mo palit og bisag pila. Duha. Wala kami 100 mga cutting pero napalit na bitaw. Ah, naa di ay. Ah, ang corner. Okay. So ang corner mo idako. pero iyang inner 50-50 gud siya. Ug ganahan Nice guys, ganahan og 200 square meters balik. Pilay processing gani ma. 10% sa total. 10%. Pero later on na siya ibayad. Yes, pwede na siya later na ma'am. Hindi ka turnover na. Nag-process na sa mga documents. Yun. Pwede na po siya ito sa monthly. Para dili kayo mabugat. Mao nang 4,000, di ba? Mo to siyang 4,500. 14 years. For 10 years. Sa dala na sa processing. Yes, ma'am. If wala yung processing fee, mo to siyang 4,083. Kunya aside 4,083 raw. Wala na, ma'am. More to siya ang processing fee. Ragyo. So dala na sa water connection and electricity. Ang amo is kami ang mo magpakuan niya ang buyer na ang mo taon ang mo apply for para taon.
sa water and sa electric. Inahay na. Pero ang sa processing, mga to 10% sa price, dala na sa transfer sa title, mga Limpyo na na. Yes, ma'am. Oo. Di processing fee. Kanang namoy construction band? wala. Ay, wala yan. Wala ra? Okay. So wala ra jud. Nakalindot ba kami? Murag single detached sa side, diba? Ang sikit-sikit yung fence lang. Kung gusto. By the way, ma'am, pwede siya i-fence. Ay, Arkis. Pwede siya i-fence. Like, 50 square meters. Yan, ka magtukod sa tunga. So, pwede nimo i-fence. Bilanggit mo lahat mo Of course. Bilang cutting na to. 50s. 50 sa mga inner. Pero ang iyang Pero wala naman siya available sa... ang entrance sa rectangular siya or Rectangular. 5 meters. 5 meters. Pwede ra mo invest diri. But dili sad pwede kung sa isa ka lot, like duha ka unit, duha ka owner. Like pananglitan kami ni Josie. So, usa kalat kuha sila kuha niya kami duha ba. Murag kita mag-share mo example. Mar pwede ra ba siguro Kay in-house sa na. titling ana pwede man na. Di ba? Ako lang ipangutana na sa mga documentation. Ikaw no? Yeah. Ganahan man ni sila ang may nani. Kamalit sila giyuta niya daghan sila una. Ay, we try po nagkuha mi og kondo na daghan ba ang owner. Since kay in-house financing man, dili man mo loan sa any Pag-ibig or bank. So, daghan pod ang owner. Ako lang sa iya. Okay, at least ba? Gamot lang pangutana. Unsa pa inyong mga questions? Kamo din ha, no more? Halin na lang. Ay rin ipangutana. Send ako pictures later. Muhali na ta. Mahalin na ta. Maana lang po ito isa ka concern, ma'am, just in case kung okay na bang 2 or 3 na owner. Okay. So, we'll go Okay, thank you so much. abot pa dyan. Sakay kay pabagat ay naputulong ko. Ah, Sa Arbaya. thank you. Salamat. Dito pa sakay nila. Diri na mo. Okay. Pwede na medyo masakay, ma'am Jo. Pwede ra. Thank you, Miss. Yay, thank you, Credo Properties, Snacks. Ma'am? Wow. Yay, thank you. Wow. Ay. Hindi lang, salamat. Our snacks. Dana may viewing. So, naamay karon sa Talisay. Muna mig tan-aw ani nga property. So kini nga property only ra ni siya diri. So pwede ra jud mo maka-build ug kung sa inyohang gusto nga design. Barato ra kaayo siya. Bye, salamat. Mamalo imong gida? Ha? Imong gida? Bisiha, oy. Kan sila. Si Ma'am Bibi, adto na lang si Ma'am Bibi dito. Ako yun na? Ay, grabe ka init. Init jud. Pero okay ra. Naanad na. Hi! Una na Ma'am. From here, going sa area na nasa mga 8 minutes so doon lagi kayo siya dali. Gateway. And the food. Asa mo food? Wow. Sige balik. Star Mall. Ano sige sa SRP Road. Sige ko na ko isa. So doon lagi kayo siya going dito sa Laton. Sige balikan.
Sa Credo, Naabot na ni. Pwede rami maka-drop diri, sir. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, sir. Hala, Thank you, sir. Muli po siguro. Tugid siguro sila sila. Thank you so Thank you kayo. Ay, Thanks, sad mo. isa. Thank you. Ako na lang po na i-blast. Thank you. Asa naman sila? Kaya sila dito? Oh, And then we're gonna eat there outside. okay. Get your face shield. Oo. Fish shell. Asa to sila? Ask the guard. Okay. Patikas.